Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Nga igsuon padayon tang magampo sa kasulbaran niining atong giantos nga pandemic, bisan tuod nga murag mo aksyon siya balik sa paggrabe, sayod kita nga ang grasyas Ginoo ihatag niya sa tukmang panahon. Ato sang iampo padayon o pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig hatag og suporta nato sa atong mga proyekto dinhi sa parokya ug sa atong archdiocese. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios. Ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimog Amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo ug dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlaw, ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo nga usa ka dakong tawo ug masayod sila nga nag-uban ako kanimo, ingon nga nag-uban ako kang Moises. Sugua ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan nga muhunong sila inigtunog nila sa tubig sa suba. Unya si Josue miingon sa katawhan, dali kamo ngari og pamati sa isulti sa Ginoo nga inyong Dios. Karong adlaw mahibaluan ninyo nga ang buhing Dios nag-uban kaninyo, samtang musulong kamo abugo niya ang mga Kanaanhon, ang mga Hitihanon, ang mga Hibihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Girgasihanon, ang mga Amorihanon, ug ang mga Hibusihanon. Ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sa tibuok kalibutan, muuna kaninyo pagtabok sa Jordan. Sa diha nga motunob na sa tubig ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan, muhunong pagbaha ang suba sa Jordan, ug ang tubig nga gikan sa ibabaw mupundo sa usa ka dapit. Ting-ani kadto ug nagbaha ang suba. Namiya ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa Jordan. Naguna ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan. Pag-abot nila sa daplin sa Jordan ug sa pagtunog nila sa tubig, mihunong pagbaha ang suba ug mipundo ang tubig sa ibabaw didto sa Adam, ang syudad duol sa Zaritan. Ang pagbaha sa tubig ngadto sa patayng dagat nahunong sa hingpit ug mitabok ang katawhan ngadto sa Jericho. Samtang naglakaw sila sa mamala nga yuta, ang mga pari nga nagyayong sa sudlanan nagtindog sa malang yuta taliwala sa Jordan
hangtod nakatabok ang tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Sa pagula ni Israel gikan sa Ehipto, sa balay ni Jacob gikan sa usa ka katawhan nga laig sinultihan. Ang Huda nahimong iyang sanktuaryo, ang Israel iyang gingharian. Alleluia, alleluia. Ang dagat nakakita og midagan, ang Hordan misibog, ang mga bukid ng lukso ingog mga karnero, ang mga bungtod ingog mga nating karnero sa panon. Alleluia, alleluia. Nganu o dagat nga midagan ka, Uhurdan nganong misibog ka, kamong mga bukid nganong nang lukso kamu sa mga karnero, kamong mga bungtod sama sa mga nating karnero sa panon. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon, makapito ba? Sa Hesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pisos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in taon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang.
Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in taon ako apikiha kay bayran kura ikaw. Ang apan wala siya mosugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasingkasing gayod. Tapos si Jesus makasulti niining mga butanga, mibiya siya sa Galilea ug miadto sa Judea tabok sa suba sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pagpakasala usahay tawgon sad na siyag utang ba mao na sa una kanang amahan namo sa akong mga apuhan moingon pasaylua kami sa among mga utang, ingon nga kami nagpasaylo sa nakautang kanamo. Nakaabot pa mo ana nga pinulungan kamo bang mga hapit na sad ba? Kana kaabot pa ta ana ka dungog niya hangtod nga sige hag-educate sa mga pare, dili ayaw ng utang, pasaylo kami sa among ayaw ng utang, sala, pasayloa kami sa among mga sala, pero ako gatubo ko utang ba gito, pasayloa kami sa among mga utang, ingon nga kami nakapasaylo sa nakautang kanamo ana no. Karon daghan kay gaaway tungod sa utang. Perting daghanang gaaway kay ang utang paninglon gyud. Ang atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon siya nga pasaylua gyud ang imong isig katawo sa kinasingkasing. Kaning utok nato kun mao gani nimo pasaylo, mag-ihap man doon naman ni siya counter. Di ba? Mao man ni kusog ang mo ihap. Karon gani inyo maganing ipon pila ka minuto akong humili ana niyam na din siya kanis father na ni sogod na sa dugay na sa kini mo humaron mayo ko kani mang utok mo ihap, pero kun ang kasing-kasing nagay mo pasaylo di man mo ihap, wa man ni siya quantity, ang niya quality ba unsa man gipasaylo ti ka tibuok or partial. Ang kani siya quality gini siya. Mo na ang kanang kinasing-kasing nga pagpasaylo, pasaylo ana papas gina. So ini kapapas ana ang papel kun imong papason ang nakasuwat niya unsa may mahibilin. Ha? Inigo ngano mo sa ning gidogo kung may Islam gilangaw namang pa. Murag hapit na gini ma-COVID siguro na gilangaw naman. So unsay mahibilin inigpapas nimo? Papel. Nya imo na sa tong suwatan. Nya imo na sang papason. Unsa man say mahibilin? Papel gyapon. Amo na ang pagpapas di ay dili partial. Kung ang kasing-kasing mo imo papas full gid na siya. Dili parehas ani nga binlan og jutay nya human mao dayon toy subay-subayon inig sunod na sa kasa ikaw ga pirmi na lang gyud ka ana pirmi na lang gyud ka
Hangtod nga din ajud ka kapugong moingon jud ka din ani mada tugay na kong inagwanta ani. Kari mo ay magkuan magsigi og ihap. Pagkaminyo nato hinumdum ka pagkaminyo nato di ba nasakpan ti kang buanga ka nga kadto si kuan imo man tong tiksan-tiksan ana nya karon ni 15 na lang ta katuig maulag ya poy gibuhat nimo pero ikaduha pagod-tugod iya lang to isumpay ka to primero o man pag ika-15 na sus pagka 25 katuig na masaylain yang nasakpan nga tiks-tiks wa jud ka mohunong buanga ka katong una na tong pagkasal tulo pa lang gani ka buwan nasakpan na ti kang buanga ka gipasaylo lang iti ka hinumdum ka pagka 15 na to katuig diha na sa kay gikabuangan karon 25 na imo na sa ning gibuhat wa jud kay batasan muundang na taan niya ana subay-subayon na niya ana. Pero katulo pagutugod sud sa 25 katuig kanindot ana katulo ra nakasa ang imong bana sud sa 25 katuig ini ka 30 na nasa na usa upat di igo ra sad oy niya karon unsa man ni ang gustong pahinumduman sa Ginoo nato kana bang kamao sad ta puslanan man gyud mo ihap ta naa magitay utok ang utok nato dili gamiton sa pagtimaan sa utang sa atong isigkatawo. Unsaon man timan-i ang imong utang ngadto sa Ginoo. So ang ibutang sa imong hunahuna ang imong bayronon sa Ginoo. Nya ang imong ibutang ngadto sa imong isigkatawo ang kasing-kasing nga mohigugma sa imong isigkatawo. Higugmaon ako akong isigkatawo isip akong bayad sa akong utang ngadto sa Ginoo. Muna kanunay ginang moingon ang Ginoo hinumdumi kini. Di ba sa misa inig-ingon sa Ginoo buhata kini sa akong handumanan. Kanang inig-isa sa chalice ba? Igdayong isa, di ba? Ang isulti na swari, buhata kini sa akong handumanan. Kana bang inig-isa min ka? Sus, gipakamatyan jud ko Ginoo. Angayan ba kung pakamatya Ginoo? Kay kanang chalice mo na iyang kasakit o kamatayon. Inig-isa, buhatak kini sa akong handumanan. Inig-isa na, timan igit, gipakamatyan ko Ginoo. Nya, kabayad ka na. Makabayad ka? Ang pagpaaga sa dugo sa Ginoo para nimo makabayad ka na. Og di ka kabayad, di sad kamuhunong og higugma sa imong isigkatawo kay bisan paghutdo nimong higugma ang tanan apil imong kaaway di lang gyapon ta kabayad bisan lang gani sa usa ka tuo sa dugo gikan sa lawas sa atong Ginoo nga nagpakatawo di ta kabayad anay kanang iyang pag-abli sa langit aron ta makasud og langit nga di ta maadto sa impierno kabayad ka ana. Oh, mabitan nang maingon ta, let us storm heaven with prayers. Gahilas-hilas lang ka. Ikaw, mo storm ka sa heaven with your prayers. Kinsa ragod ka? Di ba? Ay nalang pangambisyon, ana. Bayre na lang ng imong utang. Pinaagi sa paghigugma, pinaagi sa pagpapas sa sala sa imong isigkatawo. Mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa o sa Salmo. Kanang word nga alleluia, alleluia, unsa man na kalipay o kasakit? Kalipay. Alleluia, alleluia, praise the Lord. Alleluia. Maglipay ta nganon. Grabe kayong Ginoo. Ang Red Sea, ang dagat nga pula, iyang gibuak aron makaalabang ang mga tao nga gustong moikyas sa kamatayon. Nagmilagro ang Ginoo aron makaikyas sa kamatayon sa kamot sa mga sundalo ni Paraon. Gibuak sa Ginoo ang dagat. Mao nang naatay kanta nga God will make a way when it seems there is no way. Doon na pa ba way? Adto? Wa na. Dagat good. Niyag mo adto sa kasyuta to nagaatang na ang mga sundao. Sige ron padayon ron diri patyon ta mo. Hala ana. Nya igsibog mo up times dagat man dagat. Asa man ko ikyas ani? No way. Ana, gibuak las Ginoo. Karon na sad, gipahunong na sa Ginoo ang pagbaha sa Jordan kay musud na sila sa promised land. Kanindot ana no? Naay ali nga sapa ang Jordan. Nya kay musud naman sila sa promised land
gipahunong sa Ginoo ang pagbaha. Nya kusog ra ba kay itong tubig ato panahon na kay ting-uwan man to, pertig yung lisura tabukon sa Jordan. Gipahunong sa Ginoo ning agi sila nasad sa ugang yuta. Primero ang pag-ikyas ni agig dagat, ang sunod na sad ang pagsud na sad sa gisaad nga yuta, gipahunong na sang tubig. Sa kani pa lang ni ang kuana, kani pa lang ni ang kasinatiana, niingon na ang Ginoo, hinumdumi kini. Si Moises nagsigid og ingon, isuwat nis inyong mga bukton, isuwat ni des inyong mga agtang sa mga pusti sa inyong pultahan. Nya mo na gituma nila, aron lang gid sila mahinumdom giunsa sila pagluwas Ginoo, pero mga buangon lang yapon kayo, sige lang yapog pakasa, didto na sila sa promised land, gipapahawa na tong tanang mga klases mga tao nga gihisgutan sa unang pagbasa, Hibusihanon, Hitihanon, unsa pa to Amorihanon, gipapahawa sa Ginoo nga wa sila magamit og espada. Haron lang gid sila makasuod didto, gipanghinginlan sa Ginoo, gihadlok sa Ginoo. Nanagan, gipamyaan ang ilang balay, ang ilang mga uma, uniha, ang silang nisod, maunay nagpuyo sa mga balay, nga dili sila mo'y nagtukod, nagsigig ani adto mga nindot kay mga tanom, nga dili sila maoy nagtanom. Tungod sa grasyas Ginoo. Muna nakaingon sila, sus, grabe hagis Ginoo. Ana. Pero karon ang atong kasinatian, mas grabe pa. Ang Ginoo nagpakamatay gyud para nato. Mas grabe pa na. No? Nyawa na mo ron magpakasa. Ako wa na. Ay kano lingi ako na imong tupad. Ingna nganong gahi man kag-o. Ay na kana ba. Nganong gahi man kay kag-o. Nya mingon siya, utro man sad ka. Ay na lang kung ingnang gahi kog ikaw utro sa ka. Muna ayaw na lang paghingaan sa imong anak. Ikaw kagahi gini mo kay utro sad ta. Wa ko kasuguas Ginoong kasabi imong anak, anong mga saba mangyud ka, digahi sa kago. Ay nila nag-ipasa sa imong anak o sa imong bana. Usahay pa gani, maunay pang inyong ginikanan. Ikaw ma ba? Gahi kay kago. Ingnan ti kang ikaon anak mo, kaon gyud. Nganlan pagahig may nalang gani na kay makakaon pa. Di na inon pa kanon. Ako yung pila edad sa imong mama. Siya nga, 80 na pa dir. Sus, taas mo kina siya sugar pa der niya, kan diabetic bang niya mo kaon na ng pahan ka nang naang soft drinks mo inom gyud. Nako paim na. Siya nga naman pa der nako haron wa na kay badlong munon. Paim na, mas nindot pa na nga mo inom siya maayo kay nga naman kirig man ginaiguman. Imo din siyang hapu-hapon, ma, I love you. Ana, di pa'y soft drinks, inom na sa to soft drinks. Pahan imo, pahan na sana. Sige, gapyon. Hangton mo piyong ang mata. Wala na siya kay padlungunon. Yan, nagkahiusa pa mo. Di ba? Adi mo to? Kay total, 80 na wala. Bisag imo pa ng pugnag pakaon sa tanang tamis, din am ginakaabot og 100. O makabot man, lisod na kayo tanan. Ay na lang nagpaantusag another 20 years. Enjoy life. Kay inig kawagtang na ana niya diris kalibutan, musod nas langit, wa na nay diabetes. Nganong nakasud mas langit? Kay nagpuyo sa gugma, wa in taon magsigig yaw-yaw. Kay kana ra bang mga ato mga ginikanan, no? Kana magkatiguang na, mura na sag bata ang kabuot, luuran na kaistanan. Gamay lang nimong pag-ingon, ayaw na, ano, magbumbol sa mura sa imo mga anak ba ayaw na pagduaan ng wifi. Nasa na sila, di ba? Kamu dai dili mo anak dai anak mo sa edad luwang anak na tayo haluoran. Mao na ang resulta sa atong pagkagahig ulo. Di kita ka maumutan-aw sa atong utang, magsigih nung tagtan-aw sa utang sa tuisig katao. Mao ni ron nga na-MSQ na hinoon sa ta. Di na maayo ang atong sakit nga COVID, nga simple kay nga sakit. Ako nang balik-balik ni maguwang lang ginig jutay sa subaw. Kana bang subawan ka ba? Pero nganong di naman ta kaayo ani, gasto naman tag sus grabe ha. Trillions of dollars ang atong gigasto
para lang aning maguwang lasubaw. Di ta kaayo nga naman tungod kay sige na manggutag paninglanay aning utang. Sa sige, kwarta man kay gusto ninyo, kwarta man kay makaluwas ninyo, luwasan ning sakita pinaagig kwarta. Sige, tan-aw na tog maluwas ba. Mo na karon ni hangyo ta nga naon tatay healing and deliverance gikan sa Ginoo. Healing from sickness, deliverance from the power of the evil one. Nya ato ning isandig sa mahal nga Birhen Maria, palit mog slat, Mother Mary's healing and deliverance. Adi mo to. Daghan kay namalit karon, kusog ang halin. Ako sa gyapon silang tiksan, basig namalit mo kay gatuo mo nga mga ayo gyud ta sa atong sakit. Ang healing rabas Ginoo di ra ba parehas atong healing. Lahi ra ba ni siya healing and deliverance. Ang una niyang kuhaon ang kahadlok nato sa sakit o sa kamatayon. Mo nang sa atong Orasyo Imperata moingon kita asa to? Luwasa kami sa kahadlok, kuhaa ang kahadlok namo sa sakit o sa kamatayon. Kana giuna natong kuhaon kanang kahadlok sa sakit o kamatayon. Di na gani ka mahadlok makubid, di ka hadlok mamatay, ni epekto na ang healing and deliverance. Nya karon unsa may sunod? Ayuhon dayon ka sa Ginoo in his will, ayuhon kaniya sa imong sakit. Kahayron ikaayo sa imong sakit, magsige kang ingos Ginoo, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ana, kay kundi kaayuhon anang kahadlok sa sakit o sa kamatayon, inig kaayo nimo sa imong sakit, mo advance man ang imong utok, hala kanus akan imo balik. Naayo na ko karon, di baka nimo balik. Di na lang gyapon mo lang gyapon kag masakiton. Mas maayo nang kanang nawao sa ang imong kahadlok sa sakit o sa kamatayon, haron inigbalik ana, moingon ra sad ka pagbuot sa Ginoo og mahil, okay. Og di sad mahil, gipakita na mas Ginoo ang iyang gahom. Kanilang pagkawagtang sa akong kahadlok. Mo na kining naman tay halin karon nga ning abot naman ni siya 415 slots ang atong nahalin. Hinaot unta kining mga around 415 people nawa na ning ilang kahadlok. Kamo nakahatag na mo, nakapalit na mo og slot, healing and deliverance, pagtigom sa mo. Tag 1,000 naman ni siya. Ato ra ba ning birthday gift ni Mama Mary, September 8. Masing mahurot na ning September 8. Pero daghan na pa sa dani, 29,000 pa man 85 ang slots. Nabitay ni text nako, Pader, available pa ng imong healing and deliverance. Naku, portig yung abilabula. 29,000 pa ni siya. Mamatay na lang mong pinalit. Di pa ni murot. Pero mamalit sad ang tanang gadiboto sa mahal nga Birhen. Mupalit ani. Malipay bitaw ko na ay taga dito sa Gawas Nasod. In siya Pader, di ama may community diri sa Mother Mary, Our Lady of Fatima. Ako sa silang San Piton Pader nga sana na mo hatag sila matag member ba. Oy ning text na ako atong sa ngadlaw sa ako nya ning i-deposit Pader di anak ko 15 persons. Di ako na lang naghihuna-huna daan 15 times. May makanya tong utok mo ihapon dayon. 15 times 1,000 15,000 Ako lang inig text karon di ay 2,500 Pader akong ihatag gikan ni sa 15 katao. Malipay ko dili. Why siguro. Di ka malipay basta mag-advance kadaan. Kana bang maghuna-huna kadaan ba? Gitawag na siya expectation. Do not expect pero imog yung i-respect ang ilang generosity. Ayaw expect. Kag mag-expect ko nga 15 nya mo tag 1,000 labing minus 15,000 pag text 1,500 yun among natigom tanan pa kay tag 100 na day lang hatag mingon ko oy kabati ana ko di mo appreciate kita kay kaning namalit karon ang ato na sa dinhing archdiocese utangan ba
kay gigamit sila sa Ginoo paghatag og grasya. Muna kami sang mga pari, labi na gyud ko nga mo'y nagsigig hangyo ani, duna sad ko'y bayronon nga paghigugma sa akong mga katawhan nga giatiman. Higugmaon gyud ta mo. I love you very much. Di ta mo ilisag madre. Pero mo higugma na gani kong usa ka tawo, nagbudhi na ko sa akong giutangan. Ano? Na secret lang ning usa. Nasipyat man noon. Kuan ba wa gyud? Na gadudan sa mga naong kani father na gini sekreto siguro. Kisa bago na to'y way sekreto. Pero ato latanawon ang Ginoo. Ang Ginoo may nakakita. Kinahanglan ang atong sekreto dili kontra sa Ginoo. Kinahanglan in line sa kabubutos Ginoo. Ug basipyat taganig perti na nimong daghanag sala, biyain na kay murag wa na kamubayad sa imong utang sa Ginoo. Manindog ta mga utangan. Mga igsuon, ato karong hiusahon ang ato mga pag-ampo ngadto sa Ginoo nga nagpakamatay ug nagluwas kanato. Busa mo ingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tibok simbahan sa Dios nga magmaunongon siya sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kahiusahan o pagsinabtanay sa mga naghupot o katungdanang publiko, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug bulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga naguna kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit to namong Amahan, nangayo kami kanimo nga imong papason ang among mga utang sama usab sa among pagpapas sa utang sa among isigkatawo nga rikanamo. Ihatag ang among gipangamuyo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. I give to you my heart, I give to you my will, I give to you my mind, now I am yours to fill. And what I give, please take, and what you take, please break, and what you break, please use. Use it for your glory. Use it for your glory. Use it for your glory alone.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios,
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang kung mamaayo ako.
ang lawas ni Kristo. Amen. Why sama ang gugma sa Diyos alang kanimo kinabuhi giuna aron ka maluwas kalapasan kadautan sa tawo gipapas pasalugog man ihatag sa Diyos dugan niya kay mamati siya ug salig sa iyang gugma kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya kanunay manghari siya. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo magluwas unta kanamo sa mga sala ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanamo ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria kaayuhan sa masakiton, Iyampo mo kami. San Jose, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo mo kami. Manindog, Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Gipapas sa Ginoo ang tanan natong mga utang. Muna ang ato lang sang buhaton para ma-maintain, magsigi lang sa tagpasaylo or magsigi tagpapas sa utang sa atong isig katao. Ang atong timan-an, ang atong utang sa Ginoo, dili ang utang sa atong isig katao. So atong timan-an nga dunay nihatag nato sa ilang gugma pinaagis pagpalit sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots MMHD. Niabot na karon as of yesterday niabot na og 415 slots ang nahalin. 29,085 slots na lang ang nahibilin. Okay, Papa. Salamat kayo na malit. Nya kana na ang padayon tang magampo. Tinuod lisod jud kay karon kay MSCQ. Nya di ta ka imagine ba nga ang mga tao nga atong nakadungog aning atong hangyo willing lang gyapong mopalit para niining atong gihimong proyekto sa Mahal nga Birhen Maria. Di ni nato na ma-explain ang Ginoo na nagtandog og nagdasig sa ilang kasing-kasing. Muna kita sa dinhi, parishioners, manabi sa tangad to sa to mga silingan aron ang Mahal nga Birhen matagaan ginatog nindot nga birthday gift. Pero timan ang healing and deliverance magsugod gyud na pinaagis pagwagtang sa atong kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.